Hi guys, it's me Ann and welcome back to my YouTube channel. So for today, good morning everyone. Di ami karon sa di ami karon sa Gindulman kay nangaligo mi diri sa Bunbon Beach. So sa Karyo. Sayo mi nangaligo kay kanang gipang ubumi and then dunay sa kanang nagkuan mi guys pag abot na mo kay kuan kayo ang dagat kanang dako kayo ang dagat sumo na nga karon ng gidami og kanang salbabida. So ani butani guys kay nangaligo noon sila dyan mga ligo na pud mi bani mi ninyo kay maghumol sa mi didto. Okay, wait. Ano bitaw ka kadag tripod? A few moments later. One eternity later. Hi guys! So, mo ni amo ang kiabangan nga cottage. Unya, mana sila pangaon kay nagsugba man mi, so nakilaw pod mi og nokos. Mo ni lang? Tare. So guys, ayun salida. Kusog siya mag-baud guys, madami sa baud. That's si Papa guys. Shout out dong sa El, wala po ka diri dong. Hoy. So, mo ni guys, kusog kayo ang baud niya. Laom po ang kanang taob. Hi sa El. Hi sa El. Wala po ka kauban daw. Ay. Grabe pa ni bas.
So nangaligo mi og dagat karon guys kay gipangubo mo gud mi gikan mi gipanghilantan. Matud pa sa mga istorya sa mga kanang katiguangan kini kunong maligo og dagat. Maayo ko ning maligo og dagat ka nga ubhon kay tambal kuno ang dagat. Ngano man? Bagat? Tambal ko na ning dagat guys. Ato pas kaingon nila kung giubo kuno ka maligo kag dagat labi nagsayo bitaw ka maligo kay makapakuan sa imong ubo ba makapahumok sa imong ubo mo ni nangaligo ming tanan. Tapos sila dito nagsalbabida guys kay law man lagi ang dagat. Why? Yeah, shout out. Shout out dito Tske. Kita pa. Yan. Hello, Lah. mga friend. Ala. Na my friend. So shout out dito Tske, niyan ni Ate Biyang, ni Uncle Adong. Ate Epen, Uncle Stop. Balik ta din manguli mo ani, ligo na punta are. Busy sila to guys. Sige sila salbabida. Uy lang, buhok lang. Ito guys, kay mo barog sa ko kay wala dagan kay ba? Anja mga ligo sa mig balik guys. Adto pa nila. Tunggunitan sa nato cellphone. Mare ta nila ra guys. Labi ko sugas ko ano to manood mas mga. So, di ano may the race sa dagat. Mo lagi nakabilin ko sa tripod. So, na si Mama. And para ba si Mira? Ano ba di ay? Mr. Deb. Makalipong ba ito ng salbabida? And Sister Mims. Dunggalo. Come on guys. Ang mga gipang ubo. Lamuhumol. Papel mo nila, tinili. Para ito nakugikan. Na si Dodong Girls. Mana si Dodong Girls? Primero Kalimut ko da sa tripod guys. Oy. Gagunit ako sa cellphone. How mo laban na oy? Nol! Kamakam lang ng tani. And si Rona. Ronalyn. Hello guys. Hello. Hello mother. Okay. Mother Anne. Isa na sa ning ibutang balik dito guys kay kanang maligo sa ko musam sa ko karayo. Kay malangoy sa ko. See you later. Many hours later. So guys, nakauli na migikan sa Bonbon, Gindulman, Bohol. So nakauli na gikan mi nangaligo and gipangkapoy mi. Kay medyo layo-layo ang biyahe nya sayo pon minigikan kay para sayo mi makauli kay ngan ana man jud mi basta mga ligo mig dagat nang ipang-ubo mi sayo jud mi kay para landong pa dili pa kayo init. So mao to si Jan abot na mi dire diyan na jud mi sa amo ang balay dire sa Daguhoy. So magpahuway sa mi karon kay gikapoy na mi and thank you so much for watching. And I hope nga padayon mga magsuporta sa atong YouTube channel. And thank you so much sa tanan nga mga nag-subscribe. And sa wala pa mag-subscribe, please click the subscribe button and hit the notification bell for more updates. Thank you so much. God bless. Bye!